sana po guys. Pero may maliod to sa area.
Bayanan. Dinhir ba kung giliog kung kuan? Giliog ko sa pinig diretro. Pa ako sa una dito. Pa ako dito sa una ile. Sa ba siguro yan asuhan. Trail tare ba ngano nang ko nang. Wala ba tubig dito. Oh gani. Dito ah. Kusog ang tubig dito. Paubos dia sa kuan. Oy. Nanane. Usa mo ka diha. Woo! Wala, higda naman to dito. Tuog na mga datoy. Tada, kaya tuta to sa spring oh, miliyon tuta. Guys. Salamat. Nakadara ka panar ka. Ito na ito to. Gusto sinapit. Sino ka ba niya dito? Sir Isa? Sir. Ang problema na ni balik mo na diri oy. Ha? Mo gani kasuli ko ni Don Noel, hindi makasaka ang pagbalik yan. Tawag di yan. Kaya ka nay. Anong dagray? Tanggal. Yan. Oy, pag dili na pa kay gutom na ka pa itong kanasulog sa daan. Turon. Wala niya una. Gutom na yan. Sama na eh. Kuwayan. Iyahanin no, ato. Oo.
Taga-tandakol mo na bata agad. Kana? Oo. Ah, Taga-tandakol. Anad niya dito. adna. Tandakol. Oh, tung. Dili nga yan, area guna to sa unay hapon. Dito sa amin guys. Kay gutom na. Hapit na alas 12.